Nabahin sa tanang munisipalidad sa Cotabato Province ang usa ka gatos nga mga rescue vehicles. Matag usa ka sakyanan adunay blinker, air conditioning system o fire extinguisher nga magamit sa pagkatud og pasyente sa mga ospital ug mapaspasan sab ang pagresponde panahon sa emerhensya. Matag usa ka sakyanan nagkantidad og 855,420 pesos nga lakip sa 200 Toyota Light Ace units. Nangunay sa pag-turnover si Cotabato Province Governor Emelu Lada Talino Mendoza ngadto sa mga barangay nga gihimo sa Provincial Capital Grandstand, Amas, Cotabato City, kaganihang buntag Oktubre 30, 2025. Sa mensahe sa gobernador, gipahibalo niini ang mga barangay officials ug mga mayor nga ampingan ang sakyanan kay gamit kini sa gobyerno sa pagluwas og kinabuhi ug paghatag og aksyon sa mga nanginahanglan. Buot ipakita sa gobernador ang kinut-anay nga serbisyo ngadto sa katawhan nga dili ilang kutob sa slogan ang serbisyong totoo. Nagpasalamat ang mga mayor o mga barangay officials human makadawat sa mga rescue vehicles. Teng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe.